Karon pa kita aning saginga gid kaya. Kapon pa ang bantay lang. Kahapon yun yung nabantayan. Kasi barangay gani. Tipan, no? Puro 4. Tipan, Oroqueta City. Simulan tao, basta swerte ba ning sagingan eh? Sorry, grasya. Huwag mabulawan, sulod ani nga saging. Kuya awa ning sagingan kuya, no? Kay naaman gud siya namunga sa sulod sa punuan. Sa lawas. Naa sa lawas. Talagsaon. Usa nga klase nga saging ni? Wala po kakailag usa ning saginga. Pero sukat-sukat namunga na ni siya. Or karon pa pod. Karon pa na. Aw mo, dugay na na. Dugay na nga saging pero karon lang na siya namunga nga nasa iyang lawas. For first time. Unsa saging nga nami? Lakatan? Lakatan na lang. Lakatan. Lakatan. First time namunga na first time. Piyawa no, nasa punuan jud.